is worthy to be praised. Amen? Ang atong Ginoo deserve sa atong pagdayeg o pagsimba karong adlaw. Amen? Sa tanang mga inahan, happy Mother's Day o maayong buntag. Amen? So let us all stand up. Praise God. Let us worship God. Hallelujah. Worthy. Kung naamoy Biblia mga igsoon atong ablihan sa Salmo 95. 95, 1 to 6. Nag-ingon diri mga igsoon. Salmo 95 it says, Psalm 95 it says, come, let us sing for joy to the Lord. Let us shout aloud to the rock of our salvation. Let us come before Him with thanksgiving and exalt Him with music and song. For the Lord is a great God, the great King above all gods. In His hand are the depths of the earth, and the mountain peaks belong to Him. The sea is His, for He made it, and His hands formed the dry land. Come, let us bow down in worship. Let us kneel before the Lord our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, the flock under His care. Amen. Hallelujah. We praise Your name, Father. We give You praise. We give You glory. Salamat, Ginoo. Salamat o Diyos, ngayon mo kami dinadhali. Dinadhali Your Ginoo. Salamat, Ginoo, kinagulog ka, Ginoo, na mag-auban ka sa mga katawhan ng Diyos. Kung asa ang pagtingog sa imong pangalan, Ginoo, mag-auban ka sa mga katawhan, Ginoo. O karon o Diyos, sa tibok na mong kasing-kasing, sa tibok na mong hunahuna, sa tibok na mong ginabuhi, amo kang dayon, Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Imuha, Ginoo, maputli, amo kasing-kasing ka na. Imuha, Ginoo, nalimpyo kami diya sa mga tubangan. Aron ang amo pag-awit diya kanimo sa mga mahumot na insenso diya sa mga tubangan, Ginoo. Dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ang imong ngalan sa walay katapusan, Ginoo. Dalaygon ka. Ikaw ang Diyos sa tanang Diyos. Hari sa tanang hari. Ginoo sa tanang Ginoo. Dalaygon ka, O Diyos. Hallelujah. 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 Glory. Glory. We exalt the name, Lord God. Hallelujah. Sing that song.
Open your heart. Open your mouth. Para sa Ginoo mga igsoon. Ayaw mo ka kuhan sa inyong tapat. Think about God's presence. Right now, come on, church, worship God. Even the worship team, come on, worship God, worship God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Come on, church. Yung naman nato ang gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Atong ablihan ng atong bakbaw, ato siyang pasalamatan. Come on. Hallelujah, hallelujah. We worship you. We worship you, Lord. Hallelujah. Oh God. In the name of Jesus. We break every wall in the name of Jesus. We break every wall in the name of Jesus. Lord, release the spirit of worship, the spirit of praise, Lord God. Mayamot sa Ginoo. Kaya, lumog, Lord God. Among ibalik niya kanimo, Diyos, sa pangalan ng Jesus. Amen. Ako matagal masipagpagpag ang natuloy ng Diyos. Hallelujah. Wala kay monitor karon kay naguba mga igsoon. Pero I know nga, bisan wala na, di ta kasagol sa kanta, baka kanta ta sa Ginoo. Amen? Makadaig ka, makasayaw ka. Amen? So ato lang gamito lang atong kamot, ang atong tiil sa pagsayaw, no, sa pagpakpak, mga kamot, yan sa atong buhay na Diyos. Amen? Hallelujah! Come on! Thank you.
Kay gibayan mo ako.
The Lord, gamiton na mo imong pangalan Ginoo. Lagi man tabo o Dios. Gamhanan ang imong pangalan Ginoo. Yes, Lord. Gamhanan. Walay lain Ginoo. Praises you, O Lord God. Nga among gamhanan. Oh, Jesus. Walay lain nga among duulan o Dios. Ikaw lamang Ginoo. Ang buhay na Dios. Ang mga pinag-anon ug maayo na Dios. Lord, as we continue to worship you in spirit and in truth, Lord God, Jesus, allow us, Lord God, the Spirit, Lord God, will move in this place, Lord God. Mangulit ni Nini Ginoo na naikausapan. Mangulit mi, Lord God, at dala-dala na mo, Ginoo, ang inyong presensya, ang inyong kalipay, ang inyong kalinaw, Diyos. Salamat kaayo. Umaya dungog ang mga ihatag niya kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Ang napakalakas ng Diyos. Praise. May buntag sa tanan. May buntag sa tanan. Amen. Hallelujah. Praise God. Malipayon ba ang tanan nga aniya ta karon? Balik sa hopefully dili lang kay tungod na tay occasion ba nga madaghan ta. Every Sunday in Jesus name we declare and we decree nga ani jud ta kanunay. Amen. So naatay importante karon nga atong gina-celebrate, which is ang Mother's Day, and for all mothers dinhi na naadiri karon sa atong church, happy Mother's Day kaninyong tanan. And God bless na to, hindi na sa akong asawa ko na good morning. Good morning. Okay, so oras na para sa mga testimonya, o testimonyo sa kinabuhi mga kadaugan sa atong buhi nga Dios na aba. Anaabay mga kadaugan ni Agi Simana nga atong ipadayag. So open ang atong pulpito para sa mga testimonies. Cholo. Cholo. So, good morning everyone. So, salamat ko sa Ginoo kay bakit kausaban ng kinabuhi, like, grabe, like, Praise God. basta lisod kayo dyan explain, tapos taas bilang nahipat ko sa kinabuhi. But ako lang ipasalamatan itong way back na nang-apply ko sa pagtrabaho na ko karon, which is like, before, naka-remember ka akong kuya na nang-apply mo sa una mga 2 years ago, di-rejected ko. Like, pila ka times ko di-reject. Kanina trabaho kay i-applyan ako is na call center. And I tried my best. But before, sige dyan ko ka-reject. But sige lang yung pa na yung apply. Antod sa abot sa time na murag kuan mo yun ka dili siya smooth ba. Basta mura sa kong huwag kang nagana to. But karon nang-apply ko balik, which is pag after sa 2 years na ko, nang-apply, try ko, which is na-realize na ko lahi ang karon. Kaya mas eager ko, then mas mura nakaila ko sa Ginoo ba na mura makawag bit-bit. So, ni-try ko ka-apply, nahagbong na sad ko. Nahagbong jugo, promise. From sa punta to, then duha man akong gi-applyan na to. So, kato nga day, duha akong gi-applyan first, nahagbong ko kag punta.
Then akong duha kay interview nga company kay Kadlawon, which is rare kayo kung attend ko ani nga Kadlawon man niya. Kanang wala sa kuy gana ba kay hakbong na lagi. Mura man yung nabalik sa una. Kay kaduha sa ko ni-apply ato nga nahagbong ko. Sige lang, napakoy second chance. Pagka-PA ay hapon na ito, ni-apply sa ko, hagbong. So karon kung siya ganang deja vu, pero sa kuwan, panibalik. So, di naman yung mga yung ipadayon ko, di. Moto, pasalamat ko kay ni Raven, since siya di murag gigamit sa Ginoo ano, nagsige encourage na ko ba. Walay mawala man mo, madawat kag madili. Dawat ya kung ganang mo niya na diyan. So, mo to ni-try ko, niya na ko si mo sa tinod kita, walay mawala nimo. Wala na kauwa or di at least sila try. So, try ko. Honestly, tugan ko sa tinod, hinay yung kayo English, tamis. Then, mo istorya rin yung English, di-try ko practice sa prayer. Like, every time mag-pray ko, English yung ko, bro, dito na ko practice ba. Then, mo ito mo enhance man siya. So, pag interview ginako, motumog sa ni-mention yung Lord. Like, naanad na ko ba? While di pangutana akong background, tell me about yourself, then every time mo speak ko, na yung Lord, mo na bang Lord? Kaya, naanad mo nga, every time mo English ko na, mo na bang Lord? Sa prayer naman. Mura sa silang nakabantay nga, sa ka ng religious ka nga person, oh, anak mo to, chika na lang. Moto, bisag si Raven, pag-interview sa ko sa phone, sa initial, mga na sigong Lord yun. Thank you Lord, mga na, may buong sila ba? Ano naman siya? So, nandun sa, nabot sa point nga, nadawat yun ko. Like, salamat din sa mga ko ba? Ito, last na ko na interview. Ako, di man yun effective mga gina-prepare na rebuttals or ganang may pangutana sa question. Mura akong magkakanga or nawala. So, biset aside yun ako. Ako yung iingon sa galingon nga, God, I got this. Ikaw na di bahala, Lord. Like, mura naliweb ko na ako ba? Then, huwag ko kadawong nga napasaan yung ato. Nga mauto siya nga interview. Nagingnan dyan ako nga ikaw na di bahala ni Lord. First time ako nga ni Sampit, ikaw na di bahala. So, thankful ko. And yeah, karoon na ako yung trabaho. And which is nindot kay ako ang rest day kay Satsat na ako sa Pato Domingo, so kauban di ko ninyo, happy sa ko. So yeah, praise God. Yeah, praise God, no? Hallelujah. Kanya akong manghod, pero yan ay ginaampo na mo, tabanganin na mo ni Mami, Ipa, ako, no? Kay Bauming, nawala baya siya sa atong church for how many months yun, no? Ikan ba natong nag-abang tanan, nabalhin diri, nawala na siya diri sa siya man tong magkita diri. Pero praise God kung sa kamayong Ginoo, no? So God is working beyond the scene. So dili lang jud ta mustap din na ampo kita, walay mas gamhanan pa sa pag-ampo, no? Nga ginabuhat ampo, isa wala pa ugma, ampon sa ampo lang yapon, no? Kay ang pag-ampo na to, apilan pa na o pagtuo, no? Ngayon lang as bisag mustard seed ra na makasugo ta ng bukid maadto, no? Grabe kayo na siya. So, when we pray, no? Dapat na atong faith na agad. No? So, si Cholo, purpose yun sa Ginoo nga i-distingan niya yung patience ba, hagbong, pero wala niya siya mag-give up, wala siya question siguro sa Ginoo nga, ano man ni Lord, no? Kasagaran ba yung nga na dayon? Purpose ba ni mo Lord na makatabaho ko ani? Ang ato lang yun na, ang will sa Ginoo, it is always pleasing, no? Sa Ginoo, it is always perfect para niya, no? And it is always good for you. So, kung will sa Ginoo, dili yun na mahitabo nga walay time para niya. Amen. And mooy gihatag siya kay mooy gi-desire niya sa kasing-kasing ang makauban ta kada Domingo. So, mooy ang prayer, answered prayer siya. Praise God. So, napa ba yung mga testimony or mo testify sa kadaugan? Kay napa ba?
Okay, so ako na lang, nasa ko'y testify yung kadaugan sa within sa mga niagi nga semana, no, siguro wala ko kayo makita na po sa pagkuyog ni Pastora sa Bible study, no? No, actually, naasa ko'y gina-struggle po sa kaugalingon ba nga nakapangutan na sa ko sa yung dili sa Ginoo, but sa akong self, nag-evaluate ko sa akong kaugalingon, no, sa among mga lakaw, no, o kung sa'y plano dun sa Ginoo din sa South. And siguro, naay times nga, syempre matarog ang atong tawhanon, no, when sometimes makita na to ang atong mga kaigsuunan na naluya po, no, usahay makita na to, usahay dili, usahay mutampo, usahay dili, no, so makaingon sa tabang nga, Lord, asa ko nagbuwang, asa ko nagbuwang sa prayer, asa ko nagbuwang sa among paglihok sa among mga Bible study, asa yung ba among pag-explain kanila, and then later on, sige kong pangutana, sige kong pangayo biya sa Ginoo, gitubag niya ang akong pagampo, no? Diha nako dili man kita jud tao ang makapausap sa tao. It is always the grace of God, yahan gahom, no? Kita kami nga servant sa Ginoo, padayon lang jud sa encourage, no? So ang akong giampong sa kasing-kasing nga dili jud tawag ni makulan o encourage sa mga kaigsuonan. Kasing-kasing na even though makita na ito, magura naman siya nabugno, pero tagaibig kasing-kasing Lord na magsige lang yapon mo encourage ani nila na mutubo sila kanimo. So mo'y gihatag sa Ginoo no nga stay put lang ka kay natay pagbubuhaton diha sa South. And I know nga naay dakong purpose ang Ginoo diri sa South, mga nang gibutang gyud niya diri. So ako sakay ra jud ko kung sa will ni Lord, sakay ra sad ko, and then sa kanang struggle within the past week, no, kanang medyo nilaylo ko, nagkuan ko, pero praise God na gihapon ko diri, and wala jud ko ni undang, no, and ang akong kasing-kasing it's still burning, no, willing gihapon mo pasa sa kalayo diha kaninyo. Right, so dili na ta dili na to dugayon, no atong ablihan ang atong spiritual na lunggan, hunahuna o kasing-kasing sa pulong sa Ginoo nga ipadayag niya karon buntaga pinaagi sa atong pastor sa Cebu, ug lain si Pastor Joel Katubig. Atong pakpakan may so. Wala ba rin stage niyo kayo? Anay na. Yanay? Okay. Ngayon kung nag-ibabaw kay alam doon kay dito namin. But anyway, glory to God, mga kaigsunan, salamat sa Diyos for being with us today. Yan sa book kauban ninyo, every second Sunday, so ako may mag-preach today, and I hope na ang pulong sa Diyos na itong islutan ang hatag o kadasig sa inyong pinabuhi. Okay, today is second Sunday of May, so and every second Sunday of May, no? Every second Sunday of May is Mother's Day, no? Adlaw sa inahan sa kanunay panabang. Inahan sa kanunay panabang. Kaya mana, every second Sunday of May, no, our society celebrate Mother's Day niya every third Sunday of June. Every third Sunday of June, no, na ang Father's Day. Muli na inyong every third Sunday of June, 1 month after paano siya, a Father's Day. I hope na nananino rin Happy Mother's Day. Tanang mga mothers, I hope na malipayon mo, no? Tagaan mo panahon ng kita sa kalipay kung sa'y maayo ang kasagitan sa Diyos niya. Amen. Okay. Today na tayo sa kong talitsoan. I want to share to you
sa Bible igsoon ay daghang mga character about mothers. Daghang mga character about mothers corresponds the calling of God. Diya sa ilang kinabuhi nagpagamit sa Dios in different ways, mga kaigsunan. But this morning, I want to share to you igsoon sa kinabuhi sa usa ka inahan, no? Duha ni ka mothers ano kong i-share ninyo igsoon. That's why I make this title about this sermon is two kinds of mothers. Two kinds of mother. Duha ka matang sa inahan igsoon. And I chose igsoon in the part of the Old Testament in Exodus chapter 2. No? You have your Bible with me. In Exodus chapter 2, beginning in verse 1 to verse 10, ito na kung basahin dali sa Cebuano, ingon dire. Usa ka lalaki sa banay ni Levi, naminyo sa usa ka babae sa maong gihapon banay. Nagmapdos ang asawa og nanganak og batang lalaki. Sa dihay makita niya nga gwapo ang bata, gitaguan niya kini sulod sa tulo ka bulan. Apan sa dihang dili na giyon mahimo ang pagtago kaniya, gikuha niya ang usa ka basket nga hindi mo gikan sa mga bukal ug gibulit niya kini og aspalto. Gisulod niya sa basket ang bata ug gibutang kini sa kasagbutan daplin sa suba. Okay. Ang igsoong babae sa bata nagtindog sa layo-layo aron pagtanaw unsay mahitabo sa bata. Niadtong higayuna ang babaeng anak sa hari sa Ehipto miadto sa suba aron maligo samtang ang mga sulugoon niya naglakaw-lakaw daplin sa suba. Unya nakita sa prinsesa ang basket dito sa kasagbutan o gisugo niya ang iyang ulipong babae pagkuha niini. Sa dihang kiablihan sa prinsesa ang basket, nakita niya ang bata na naghinap. Naluoy siya sa bata ug mingon, usa kayod kini sa mga batang Hebreo. Unya ang tala kaniyang igsoong babae sa bata, magkuha ba ako usa ka Hebreo nga inahan aron maoy mo pasuso sa bata alang kanimo. Ang prinsesa nito baglakaw pagkuha, milakaw ang batang babae o gitawag niya ang inahan sa bata. Gingnan sa prinsesa ang inahan sa bata, dad-a kining bata ug atimana siya o suhulan ko ikaw. Busa gidala sa babae ang bata ug alimahan sa pagkadako na sa bata, gidala siya sa iyang inahan ngadto sa prinsesa. Giisip sa prinsesa ang bata nga iyang kaugalingong anak, mingon siya gikuha ko siya sa tubig. Busa ang bata ginadlan niya Moises. Let's pray. Father, in the name of Jesus, Lord, among gisubmit diya kanimo ang among kaugalingon, Lord God, alam nining mo ang mensahe. Tugote kining Dios yung kining mga mensahe, maghatag na mo o pagkapukaw sa among kasing-kasing. Nga magbuhat ang matay kinahangin ng Dios diha sa katuyuan, sa imong tawag diha sa ilang kinabuhi ug baka. Because we know na doon na kay purpose sa matay usaha sa among pagkatag sa kakinado, especially sa mga mothers ng Diyos. Natulas kay kuling anang kanila, we pray na everyone will respond sa imong tawag. Masugit sa inyong kinabuhi diya kanimo ka in the mighty name of Jesus. Lord, napingibilin mong alagan, kapilihin nga mong mga unang kasing-kasing na pag-iawatan sa inyong polo. Salamat Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen. Actually, diri sa scripture mga kaigsunan, kasi mga kaniyang istorya sa time na pagkatao ni Moses. Diri sa scripture, wala nganli o unsay pangalan sa inahan ni Moises. Pero actually, ang inahan ni Moses Ikson, ang iyang pangalan is Jochebed. No? Jochebed ang pangalan sa inahan ni Moses. Now, gusto na kong ipakita niyo ang background and so on. This is the time
nga ang mga Israelite o gitawag og mga Hebreo o mga Hebrews people, Israelite people igsoon, sila ay nahimong slave sa Egypt for how many years? Sa diyang namatay na si Joseph igsoon, nga may nagdala nila dito sa Egypt igsoon, sila ay naulipon sa daghang katuigan. How many years? Dekada-dekada ang ilang pagkaulipon dito igsoon. Kung nakita nga ang na-threaten ang Pharaoh igsoon sa Egypt, na-threaten sila tungkol kay ang mga Hebreo, ang mga Israelite, napakadali nilang ningkaghan, no? Paspas silang mga anak, ang ilang mga anak ay less casualty, mga kaigsunan, napaka-healthy ang ilang mga baby. Na-threaten na ang Egypt igsoon, kay basin ang ilang una, mas mudaghan pa ang mga Israelite people kaysa ilang kaugalingong mga katawan, which is mo ang mga Egyptian. Gumikan kay na-treated ang Pharaoh niya at the time igsoon sa ilang mga gobyerno, mas maminaw man ang Pharaoh kung sa'y buhaton gikan sa iyang mga advisor. Usa sa ilang mga advisor mingon nga, mahal nga kung dili na ito makontrol ang population sa mga Israelite, one day, sila na maghari nining atong nasod. Sila na maghari nining atong nasod, which is Mount Egypt. That's why, ang suggestion nila yun, na kinahanglan mahal ng hari, every time na manganak ang mga Israelite o mga Hebreo, dapat ipapatay ang mga batang lalaki. Kung in order na ipapatay ang batang lalaki. In other words, at the time igsoon, doon na threat. Unya, naingon ang Bible, ang parents ni Moses, sila ay gikan sa tribe of Levi. Ang tribe of Levi igsoon, mauni sa 12 tribe of Israel, ang tribe of Levi, maurang ni ang iyang tagikan nga maugid ang mag-serve dito sa temple. Diya nila nagagikan ang mga priest nga mag-serve sa temple. That's why ang tribe of Levi, wala sila ipahin sa tanang kayutaan sa Israel. Tungod kay sila, gibuhi gikan sa kwarta ngadto sa templo kay sila ay dedicated o sila ang gitawag na mag-serve para kay Lord. Okay. Now, ang amahan ni Moses igsoon ng asawa, parehas nga gikan sa mga tribe. At the time igsoon na nagbuntis ang mother ni Moses, it is a difficult times for the Israelite people. Every mother praying ang ilang anak ay babae. Kaya kung ang ilang anak lalaki, right after there, ipapatay sa hari, mga kaisunan. In other words, what a difficult time sa time ni Joseph. Kung sa dihan ng anak si Joseph Zon, ang inahan ni Moses, nakita niya ang usa ka batang lalaki na guwapo. Hindi kay guwapo. Hindi ka to guwapo, sa kanan siguro ko. What is mentioned sa Bible nga? Ano na kami sa Bible? Now, gusto na kong ipakita ninyo so para makita ninyo ang usa ka kasing-kasing sa usa ka inahan. Okay? Ug sa nakita na tao si Moses igsoon, ingon siya iyang gitaguan in the period of 3 months. Tulo ka buwan, gitaguan niya, dapat walay makahibalo nga nanganak siya, dapat walay, dili mo abot nga sa palasyo, nga dunay usa ka batang lalaki nga nakaw, gikan ni Joseph in the period of 3 months. Niya, dako namang bata igsoon. Ang iyang hilak lahi naman gikan sa pagkatao. Kung ingon dito ang Bible, di na punong kayang taguan sa inahan ni Moses ang mga bata.
ngita siya paagi, God give naghatag niya wisdom. Ingon ang Bible na wa siya usa ka basket nga talagang dili pwedeng masudlan og tubig kay dunay nakabutang asfalto. Gibutan niya ang bata dito. Iyang gibutang sa tubig kanang attitude nga bahala na, Lord, ikaw na lang mag-uot mong sa dangatan ng mga bata. Walay choice, iksawan. Iyang gibutang dito sa tubig, iyang isugo ang iyang anak nga babae, nga lantawa ang bata kung asa padulong, ayaw lang palayo, tanawag asa siya ianod. Samtang naanod ang basket igsuon, naligo sa dito ang anak sa hari, kung nakita niya ang basket, ikuha niya. Aningon dito ang anak sa hari, kining bataan, di anak kini o usa ka Hebreo. In other words, ang prinsesa igsoon kay balo siya nga ang anak o Hebreo ay kinahanglan patyon. It is an order sa iyang amahan na hari niya, every Hebrews nga batang lalaki dapat ay patyon. Kay balo siya. Pero ang prinsesa igsoon, iyang ibaliwala ang sugo sa hari ay mapatay ang batang Hebreo na lalaki. Igsoon. What does that mean? Tungod kay diha sa prinsesa igsoon, doon na siya gitawa og maternal love. Mabitaw iyang ikuhang bata o ingon ng Bible, iyang giisip na iyang kaugalingong anak. In other words, this is story so naghatag og duha ka kanang view about mothers. Ug doon ako isa ka pangutanan ni Igsoon nga siguro makabatuloy tubag niya as we close this message. What makes you a mother? Sabi naghimo ni mong sa kainahan. Ikaduha, what kind of a mother are you? Unsa kang pagkakan sa kainahan. Okay. Now, diha Igsoon, in other words, si Moses ay dunay duha ka buok inahan nga gila in a period of time. One, ang usa dili siya gikan sa tiyan nito, mao tong anak sa hari. Ug ang usa mao si Josebel ang iya yung kaugalingong inahan nga kaigsoon. But what is I'm trying to demonstrate Igsoon nga unang karakter sa nanay ni Moses Igsoon, ang iyang attitude, even in this difficult time, he tried to protect his child, iyang ipanaligdan ng iyang anak, as much as possible, iyang taguan ng iyang anak para lang dili may tumpawa sa kadautan. Napakalisod Igsoon. Ang iyang karakter, ang iyang kaluoy, dili niya ipapatay, dili niya ipakuha sa mga sundalo. Nga willing siyang iyang supako ng utos sa hari tungod kay ang iyang anak dapat kinahanglan mabuhay because nasa kasing-kasing this man kining tawhana dunay tawag sa Dios tungod kay siya usa ka bata from the tribe of Levi. Wa na gisulti diri pa sa kasing-kasing nga Igsoon nga every aka na bitang mga tao nga nabilong sa tribe ni Levi dapat mag-serve ni Lord. O kining iyang anak ay dapat mag-serve ni God. But in difficult times, Igsoon, kung sa iyang tumato na kung sa iyang manito. In other words, iyang ipanaligdan ang iyang anak. Ang inuwa, Igsoon, doon ako i-share ninyo kining itawag o mga karakteristik o a godly mother. Sabay karakter sa mga inahan nga madlokon sa Diyos, mga anak sa Diyos. So, you know what? Ang time ni Moses, Igsoon siya pagkatao in difficult times, walay karainan sa atong time today. Ang threat sa life ni Moses sa iyang pagkatao, walay karainan sa atong time today.
Sa time ni Moses Igsoon, ang pinakadakong treat niya ay siya ay dapat mamatay. But in this time, Igsoon, every time na magtao nining panahon na Igsoon, napakadako ang treat niya gihimo sa yawa. Kung sa kailangan sa kikilikanan, dili willing panalikdan ang iyang anak, one day, imong makita Igsoon, unsay padulngan sa usa ka bata, either siya mag-serve ni Lord o siya ay birahong sa yawa. Are you willing to protect sa imong anak na dili madag-adik one day? Dili magpasama ang ilang kinabuhi one day? Dili siguro sa time sama sa threat ni Moses nga physically dapat mamatay. But even prediction, napakagrabe ang threat. Napakagrabe. So, drug addiction, you know what, mga bata, barkada, kung saan ng gingon ito. Ito ito, na-share ba na ako ninyo? Nagtala ako television one day, early news. Ako nakita dito, interview ni Senator Gatchalian. Si Gatchalian ito, now ang chairman sa Committee on Health and Education. Siya chairman sa Education. Doon na sila itakol sa Igsoon sa Health and Education na problem sa itong nasod na naka-alarma. Alarma sila Igsoon. Why? Tungkol kay andita nagpakita nga ang nabuntis ng mga batang babae nagsugod na at the age of 10 years old. Grabe na alarma na rin. So, sa itong buhaton. Kung sa'y buhaton sa health department, kung sa'y buhaton sa education. 10 years old, nagsugod sa pangita. 10 anyos, nagsugod na. Dili mentally fit, so dili physically healthy. And you know what? According to data, ang kasagaran nagkasakit o cervical cancer katong nabuntis in early age. Katong nabuntis o early age igsoon mao tuy kasagaran nagkaroon nagabaton og cervical cancer sa ilang age o majority 40, 50 and this ang data na trace nila in interview nabuntis 16, 14 years old. And you know what? So that is the trait of our society. As a mothers, are you willing to protect your children in that time of life? Kung ang inahan ni Moses Igsoon niyang ipanaligdan sa trait of life, we are in the difficult times. Kung ang mothers Igsoon doon ang itagong papel niya na kung siya'y tawag, Igsoon sa atong kultura. Atong nakuha sa Espanyol, di ba? Ganun na ako nag-share sa Bible study. Sa atong kultura, Igsoon siya tawag, ang inahan gitawag na siya o ilaw ng dahanan. Di ba? Ang mga lalaki gitawag o Padre de Pamilya. Okay na naman i-share sa Bible study. Itong mga lalaki ang kailang Padre de Kung sa'yo sa Padre de Pamilya. Ang pare Igsoon kung may magpadool sa mga tao ng Diyos Ginoo. Ang pare kung may magpadool sa supposed to be, kung imong tanong ng kultura nga itong nasunod sa Spanish nga gitawag tag Padre Pamilya, ganis no ba? Wala sa iyo kaya. Kaya ang role sa amahan, ikaw may magpadool sa imong pamilya ng Diyos Ginoo. Sabado pa lang, imong nanay, dapat manimbataan lamang mga bata. Dili kayo minunday, panimba mo, iampo lang po, makadaog, pusbuhan ko ma. Iba amahan siya nung yung panabong. No? But you know what, sa akong ngayon, I just try to, to portray what kind of mother Josephine as a mother and Moses. He protect the life of his son, iyang ipanaligdan ng iyang anak na dili mamatay. But yet, he asked wisdom ni Lord. I know, anong ayaw siya wisdom God.
pag-abot sa 3 months, God, hindi na ako ni kaya. He prayed to the Lord, God, give me wisdom na kayo kaalam. Ang God, naghatag niya kaalam, ibutang sa tubig. I know, nga dili na iyang kaugalingong wisdom, the wisdom from God, para ma-implement ang purpose ni God sa life ni Moses. Ibutang nito. Ipadol. Pag sila ikuha na dito sa prinsesa, midol ang iyang anak. Ma'am, basi ganahan ka na naay magatiman sa usa ka bata nga Hebreo. Tungod kay para niya, mas maayo matiman ang Hebreo, tungod kay mao ni ang iyang kaliwat. And then, ingon ang prinsesa, pangita na to, iyang itawag ang iyang inahan, mo'y nagatiman sa bata nila. Period of time, ang napakanindot lang kung imong tanaw ng wisdom ni God. Napakalabi ang wisdom ni God. Tama si Lord, kanang napakamayo ng plano ni God. Nagatiman siya siyang kaugalingong anak, nagyaya sa siyang kaugalingong anak. Supos diba, kang imong inahan, pag magyaya sa anak, pamaliswildo. Pero si Joseph Edison, nagyaya sa iyang kaugalingong anak, isulduan, gikan sa palasyo. What a blessing. Igsoon. And you know, to be a mother, igsoon, wala magpasapot, kana ay biologically, gikan yun sa imong lawas. Why? Because the daughters of this king na himong mother ni Moses. Himo ng Bible, iyang giisip ang iyang anak. In fact, ang nagpangalan ng Moses, igsoon, dili si Joseph, ang iyang Hebrew mothers, ang nagpangalan ng Moses, mao si katong anak sa hari. O nga nung iyang ingalan ng Moses, igsoon, tungod kay, ingon siya, ako ning ikuha gikan sa dagat, o gikan sa tubig. But you know what? That is the wisdom of God. Pagpakita unsa ang kinatibuk-an sa kinabuhi sa tao. Why? Kasi una, kung imong tanawon, if you look at sa creation, sa Bible, so, nagingon ang Biblia, so wala pa kuno magsugod ang kalibutan, imo na makita sa Genesis, ingon dito, so wala pa bisan unsa sa kalibutan, ang kalibutan kuno ay napakagit-git, o ang naglihok diya igsoon, diya sa tubig, naglihok diya ang Espiritu ibabaw sa katubigan. In other words, ang Moses igsoon na siya tawag og spiritual aliyo. Ang Espiritu sa Dios naglihok din ang maong kinabuhi. Ang inuwat, kung imong tanahon sa Bible, ingon ang book of Psalm, nga ang tanang bata mo, tinuod yung blessing ni God. Kita, mahirap ba kaya kita mo, inuhin mo istorya, no, na igawa sa magi pagkaliwat, liwat, kinasilang kaliwatan, no? Diba? Binala, kita na sa Ginoo, di ba? May kong pagkaliwat, sus kalimatasos, maayo, pagkaliwat, liwat, kinisinyo, wala ka liwat sa amo. Diba? Okay, liwat pa. Pero bright ka niya, sa liwat na mo, bright na. No? But you know what, it's on, kanang tanang tao na maput din kalibutan na ikikan sa Diyos. That's why the Bible says, God allow us to produce light. He allows God na makaproduce ng kinabuhi. In what reason? Una, for His kingdom. Alang sa iyang ginariyan. Now, ang princess Igsoon, dili gikan sa iyang body. But isip iyang kaugalingong anak. Unsay lesson? What the character niyon? Una, in a period of time, sa dahil dako na si Moses, gidala na, doon na yung panahon, nga gidala na siya dito sa palasyo. Gidala siya sa palasyo para tudluan siya sa kultura sa Egypt, tudluan siya ato siya ng eskwela sa Egypt, igsoon. Ang iyang education dito sa Egypt, igsoon. What is that name? What kind of mother? Ang prinsesa. I-educate ang iyang anak, igsoon. Lingwahe sa Egypto, kultura sa Egypto, igsoon. But never gonna change
ang iyang kasing-kasing as a Hebrew nga dunay tawag sa Dios. You know what? It's so napakalindot mag-serve ni God. Napakalindot mag-serve ni God as a family. Napakalindot magkita nimo ang akong mga anak ng mga lagad sa Diyos. No matter kung anong sa'y offer ni kalibutan and so on. But I hope as a parents, as a mother, we should protect our children sa tinod nga kasing-kasing alang sa Ginoo. Sa tinod nga kasing-kasing alang sa Dios, that one day kining akong anak dili lang ni aron mahimong doktor kuno sa plano sa God, but magpabilin ang iyang kasing-kasing no matter kung sa iyang maabot ug ma-achieve nining kinabuhi, but still ang iyang kasing-kasing mag-serve ngadto sa Ginoo. Ang ginawa so when time come, if you study the life of Moses, when Moses go back to his people, sa diyan decide si Moses na mulbiya sa Egypt para makikuban siya ang kawalingong katawan. Never may contest ang iyang inahan na prinsesa. Wa niya gi-contest igsoon. Wala niya giingnan na ayaw. She knows. Ang iyang anak ay usa ka Hebrew. She knows ang iyang anak ay tunay tawag to serve the God of the universe. Amen. Different kind of mothers and so on. But this two kind of mother never hesitate. Ang ilang maternal love sa ilang anak nagpabilin, but ang ilang ipatipagaw, ang ilang kulit sa ilang anak alang sa pag-serve o pagpangalagan sa Ginoo. Diba? Teka, pangatoy sa itong anak, mahimo siya maka-achieve kung mga kurso ni kanilang anak. Napakalimutan. But in taliwala niya ng talang nigsoon, ang pinaka-purpose sa kinabuhi sa tao, tanan ay atong himuon for the glory of His kingdom. Mabitang ingon ko, kung sa kalisod ang time sa mother ni Moses, napakalisod ang atong time. Tentasyon. Diba? Mga bata, pagkatao pa lang isoon. Grabe, technology, cellphone. Akong duha ka ako isoon. Pero may mag-away kayo, ilog sa cellphone. Ang mamod, basta makakunit sa cellphone, di yun kuya, dagan, ubok to siya kuya. Yan kuya, sumbong na ako, cellphone, nilihakan siya mamod. Diba? Napaka-importante yung wisdom. Napaka-importante yung wisdom. How to protect. So, pagpadali po sa imong anak to make a right decision in life. You know what? Sa inyong sa Biblia, 1 Corinthians 15, verse 33. I hope memorize ninyo na. Sa nabutan nito, 1 Corinthians 13:33. Please memorize niya. A good, bad company, corrupt, good character. Ang daotang kauban, makadaot o maayong kinaiya. Aliyo, lahat ka pag-advise sa atong mga anak. Di ka kapamili classmate. Di ka kapamili din sa iyong kauban sa trabaho. Pero at least, pamili. Kung sa iyong kuyugan. Mas mukuyog ka sa mga kauban na ulalanin mo man to sa church. Amen? May pakuyugan. Pero magkuyog-kuyog na, makakuyog na sa eskwelahan na pirmi magkating classes igsoon. One day, wala na yung panahon. Yun ang karong panahon na, grabe ang technology. Grabe, muhimog limpong karong panahon na. Napoy ko kumangkon sa akong masawa, magkatinan na sa church, kasi ko katong may anak. Grabe sa una, pag-eskwela to, ang iyang parents, ang iyang papa,
nga igsuon sa akong asawa na sa Amerika. Nasa siyang lola nagdako, eskwela, iyang papa, sige padala kwarta sa iyang lola, bayad sa eskwela, nag-eskwela sa PCT. Ningon siya nga, la, exam na mo, bayad sa Diyos sa eskwelahan. Atag sa lola kwarta, o daw, naranong kwarta, padala naman mo papa. Ang resibo doon ha, hindi uli sa eskwelahan. La, yan ang resibo. Resibo yun, gikan sa eskwelahan. Ginuwa, so, kaproduce ang resibo. Mamaor yung titsura sa resibo sa eskwelahan. But 2 years, wala na isusulog eskwelahan. Wala na yung eskwela. Sige pa nga yung bayan. Ang resibo isulit, pagbuhat sa internetan sa siyang shampoo. Inana ang atong time today. Diba? Kita mo ba? Sali ng lula kay Jesus, resibo, UR, official receipt, ECT. Diba? Di alas, tintinditan sa siyang kumato, iskan na. Diba? Duha ka tuig, wala na eskwela. May ganigsoon kay nananahin, nakakita siguro mo na sa church na nakauyab igsoon ug usa ka babae nga maoy naghandol na ng mga tindahan bitaw sa mga mall kanang worship generation maligya t-shirt kaya sa mga kapan mo ng worship generation nga maligya kay katong mga nagmonitor na itong ilang mga tindahan mo ito iyang nahimong uyab mo sa iyang pinitiwan uyab ito yung Christian dito siya nagsugod buktan na. Mamadaw iyon ko, napaka-importante kung sa ito yung God. Kung kaya Bible na gingon, di ba? Sa iyo ko, memorize that verse, 1 Corinthians 15, verse 33. Ang daotang kauban, makadaot o maayong kinaiya. Kung ang iyang kauban, magsigit ka ng classes, kung ang iyang kauban, nakataon nagpanigarilyo, Exxon, like Joseph Exxon. Now, how to protect ourselves? 1, pray and read the Word of God. Spend time pag-ako Exxon. Nag-spend kang time sa pag-ako alam nila. Ako, no? Sikan Exxon, learn to trust God. Saling sa Ginoo sa ilang kinabit. Ayaw pag-down. Natunay nindot ka purpose ang God siyang kinabuhi. Joseph had never doubted. So, nakiling tawa na one day, gamito ni si Ginoo. Kung sa'yo purpose ni God, grabe ang pagkagamit ni God, ni Moses. Siya mo'y nag-liberate, siya naghatag o kagawasan sa entire Israelite. Siya nag-atubang sa hari Israel. That's why, kanang trust God. Ayaw pagtunga, kining mataas, kining kaskulan. No, trust God in every need. Salig sa Ginoo. Number 4, so character sa godly mother. Always obey the Lord. Ipakita nato sa atong pamilya, sa atong anak, na padayon tan mo obey ni God. Other one is persistent. Persist. Kanong hindi mo ipugos, kanong hindi mo ibutat sa inyang mind na dapat magpagamit o magalagad sa Ginoo. Dapat ipahinumdum niya walay activities o mga adlaw nga lain because tomorrow is Sunday. Wala na ito gusto na mag-isokan. Sa 5 na ako paanak, 5 man ako paanak, never nga doon ako'y anak nga nigawas o ospital nga dili mong atok church ini ka Sunday. No matter kung magawas o Saturday wala, basta every Sunday, pag-abot o Sunday, church ko na yung malunan. Napaka-importante yung church. Ang ginawa, Tiksohan, ako, anak ko usa ka kadlimado. Ang akong ginahan ng akong mamahal ay Christian Exhort.
Naligawan ang akong kinabuhi sa itong dito na ko sa Manila. Pag ang akong inahan nag-share. He never give up. Pag-ampo na mo iyang mga anak. He cried to the Lord always na kami ay mabalik diya sa Ginoo. Kami ay mag-serve ni God. Kami ay mga lagad sa Ginoo. Wa undang ang akong inahan paghilak sa Ginoo. Wala mo undang ang akong inahan to fight the great battle of sa among life nga kami ay tagaan ng kagawasan para mag-serve ni God. At one day, ang God naghimo pamaagi para mapalik ko sa Ginoo o nag-serve ko sa Ginoo. In fact, sa akong pamilya igsoon, upat ning pastor, ako'y unang nagpastor sa akong pamilya. One by one, ikuha mis Ginoo. Ako'y igsoon na nagpastor ko sa Canada. Duha na ko kay igsoon nagpastor sa Leyte igsoon. My youngest sister igsoon, nahimo ko sa ka-pastor's wife. Just because of my mother's prayer. Mabitang nga sa karakter sa kainahan, pray, read the word of God, claim the promise of the Lord. Usa ka karakter sa godly mother son is aduna sa gitawag og servant spirit, willing to serve God. Mabitaw kami John, kami bata pa minsan, di na problema kami. Bata kami, di na problema na mo ng tithing, church. Kasi ang ginikanan mo na ilang ginabuhi. Ako pa, pag mama ko na ilang siya, pa, di na may problema kasi nakakita ko sa kaginikanan, sa kainahan na nag-serve ni God. That's why siya sa character of sa pinagitawag of servant spirit. The character of godly mothers, godly mothers is always encouraged. Encourage mga bata. Doon, kaya mo na. Kaya mo ma-first place. Kaya mo ma-honor. Diba? Ingon nga, di man ka hinay yung utok. Talagang kulang ang kastoon. Encourage. Diba? Ayan, di mga awag ay isun ng imong ulo. Ayan, buhay istorya. O ito sa kabata nga siya, nagsakit ang iyang ulo, nagpa-check up sa doktor, nag-ina siya doktor nga daw. Okay, tumor sa utok siya. Sa ako ng problema, nung nainala man na dok. Ingon man akong mamangawa kay utok. Kanya karon nagtumor sa utok. Problema na inuna. Sige sa kinda siya mama nga. Tagmay nagrali. Gawado kay utok. So sige na doktor man na kay tumor sa utok. Di lagi na tumor sa utok. Dok, ingon akong mamawa kay utok. Diba? Ilalis na yung doktor. Always encourage so. Encourage. Ibutang ang pulong sa iyo siya kinabuhi. That's why, usa na to kapatid so this pray and read the word of God. Sa diyan mo makita ang pulong sa Diyos, ingatan nila, this is the promise of God. Mga nakabutang sa Bible. Kinsay mga ina, inyong ibutang sa imong anak ang Jeremiah 59. Verse 11. Napaka-importante na. Ibutang sa imong anak. Isulti sa imong anak. Mga niya nakabutang sa Jeremiah 29 verse 11. Kasi nakabutang sa Jeremiah 29 verse 11. I am the Lord your God. Ako ang Diyos. Ako lamang ang sayo at kung sa'yo akong plano alam ninyo, ang paghimo ninyong mausuwagon, inay, malaw. Sa ito pa, ang pulong sa Diyos ay magmausuwagon ka. Ang pulong sa Diyos nag-ingon nga ikaw ay makabaton og maayong kinabuhi. Mata siya, wag ko daot na akong mga anak, wag may kwarta ko pa eskwela, kaya balo ko one day. And you know what, Iksawan? Because the plan of God, madami ko, papoy anak ni graduate o kolehiyo o kuya. Because that is only of His grace. Tanan akong anak, pasar sa ilang, kasi tanan akong anak, aside ni Jadirizon, na nagpastor, kana mga pasar na sila sa ilang
nagka-lain ng kurso, mga board exam. Si Jasit nag-take of board and so on, kasi ang iyang mga magulang, tulong niya ka magulang, pasar mas board, ang akong pinanggulangan, pasar sa board sa nursing, ang akong ikaduha, ipasar sa board sa kanang kama na iyang kurso, psychologist, may take sa board about kanang guidance counselor. Ang akong ikatulo, pasar si di na ko naging panghambog isang, that is the plan ba? Mungkin mo ang plano sa kinungkakalumay na kong pag-take ni Justice karon education. Sometimes yung education na hindi na. Pressure siya. So, hindi ko mong pasara kung tanang mga magulang pasara. Ako yun na. Ayaw pa problema na di ko pasara. Trust in the Lord. And that is the promise of God. Kami mismo nag-pray ni Hannah. What a gave of God and the grace of the Lord. Sila ay pasara. Mamaya nakutan sa Jeremiah 29 mo sila. Magtangin ko, mga mothers, pray and read the word of God para kung tayo encourage, di ba? Kaya din mo ni, ayaw pagtuo in any attention. Naku sa may promise ni Lord, I give you this promise. In Psalm chapter 112, di ba? Napakalindot na promise. In Psalm 112, wala siya yung kalindot inuway ko ano ka lang sa tao niyo, wala yung PowerPoint. Kaya magagantas wisdom ni Lord ito magsalmat. Kung sa'y sunod, ay sunod na po, pinanglan. Ito, ayaw na na, masikahan. This na yung mga wisdom ihatag ni God, mga verse ngayon sa ni God. Gano'n na po. Unang panahon, wala, may nanang. Okay. Oo, nagpanawala mo na, dasik mo sila. Okay. In Psalm 112, beginning in verse 1, it says, Bulahan ang tao nga may kahadlok ug pagtahod sa Ginoo, ug malipayon nga mutuman sa iyang sugo. Ang mga anak sa taong matarong may himong gamanan sa ilang yuta. Mabulahan kayo ng iyang mga kaliwat. Madato ang iyang pamilya, magpaswagon siya kanunay. What a promise from God. Di ba? Sugod na sa itong pagkamadlokot sa inyo. Ang promise ni Lord. Mamay padulong na sa itong anak. Di ba? Ay, katulong siya padulong na sa itong anak. So, one day, buwan, buhaton ng mayor. Dili mayor, spesyuhan ng mayor yun sa itong puso. Kasi katulong na ang mayor sa kalungan sa mayor sa atong, di ba? Doon ay mga nito na promise God. Doon pa na yung pangalan doon sa atong yuta. In other words, kuha niya. Promise, di ba? Magunahan ang imong kaliwan. Because you hold on the promise of the Lord. You protect your family. Pinagis imong mga pag-aampo. Imong ipanaligtan ang imong mga anak pinagi sa saktong pagpulunan ng encouragement. Imong ipanaligtan ang imong anak sa saktong example in life. Kapitawan ka na lang pag-ari sa church, a good example naman. Di ba? Kapitaw kami akong mga anak. So, ako mag-listen ng mga anak na hindi naman ko bingo sa anak ako mga panimba mo kasi nahin mo na ng attitude of character. Muna yung kinabuhi. Simbahan mo bilang Domingo. Di ba? Lumatid ko itong sa mga okay. Napaka-isip. You know what? Sunday na mag-ibang mga time. Ako bitawag yung Catholic Church mo. Matupaman ko sa church sa Cebu. Yan, doon na. Birthday sa akong wife. Yesterday, doon na plano akong mga anak. Di ba? Doon na plano kayo. Naman sila, makabayad naman sila. Di ba? Tungkol kayo, i-bless mo sila sa God. That's the blessing is on sa atong pamilya. As a result, as a good mothers. Sa ako nag-ingon, what kind of mothers are you? Are you willing to become a Josephine life? Sa ilang life? Willing to protect sa tanang limpong sa yawa? Panalipdan pinagis pag-angko. Panalipdan pinagis sa pagsulti sa puno sa Diyos.
Panalipdan sila, kinahanglan sila, kana ito mahimong kinaya ang hapit nila ang church. Panalipdan sila, ang ilang mga kauban, magdala nila pagpatubo silang espirituhanong pinupuwing. That's why mga kaigsunan, mga mothers, you should know, we should know, kinsay mahimong mga amigo, amiga sa ato, mga anak. Diba? Hinalang masayod tayo. So, okay, napaka-importante na how to protect our children. Sa life, sa anak sa Piro, iyang nahatag ni Moses ang tanan niyang names sa lindot nga butang igsoon. But he never says kung unsay naa sa kasing-kasing ni Moses. When Moses decided to serve God and to be with his people, nga ato na sa kuyog kay katawan, he never says tungkol kay alam sa anak sa Piro, kininta, pataa, dunay tawag sa Ginoo. Hayabog niya ang inyong anak na malapit sa Diyos. Amen. Ang tilon nga nahanig so dili mo kugog sa iyong anak na malapit sa Diyos. Last one, it's on the character of a godly mother. Doon na siya pag-igugma without condition. Why condition na yung gugma ko? Ang iyang gugma gikan sa Ginoo. Ito may I hope it's on this message na gawata kong encouragement ninyo. Mabitan rin wala pinahimong PowerPoint din so mo kay gabi na ako ninihimo. Not because kay ko talagang I ask God. Aso ko magkuha o karakter sa Bible. Ay, ang karakter sa Bible, si Kang Timothy, Eunice, Androida, ang mother ni Timothy. Eh, ang karakter sa Bible, Ikson, Deborah. But, you know, God impressed me. The life of Joseph and the daughter of Pharaoh. What kind of mothers they are. Who responds the calling of God. Amen. That's why, Happy Mother's Day ninyong tanan. I hope na padayon mong magpagamit sa Ginoo. We should be an example in serving God. Example ta sa pag-encourage natin itawag og servant spirit. Trusting God completely sa ilang needs. And pray, spend time and pray sa inyong mga anak. So, panalipdi ang inyong anak in these difficult times. We are in this difficult time sama sa time ni Moses. Grabe ang trade kami. So, diba? Tudluin o sakto kinaya mga bata. Gikan sa kinaya. Magikan sa Ginoo. Let us pray. Father, in the name of Jesus, Lord, thank you so much of this message, God. Salamat, Ginoo. Ako mga pag-ampog ng Diyos, yung kining mga message, Lord God, mag-cause sa kinabuhi ni among mga kaigsunan na dunay mga anak, no matter kung unsa ang pamaagi sa ilang pagkainahan ko, ako God. Lord, sa imong grasya o sa imong buong magtabangin sila. Kaya sila wisdom and understanding, Lord God, na magkita sa gahong grasya na ilang panalitlan ng ilang mga anak ng Diyos. Higag sa hulga ng kalibutan na nagpalayo kanila ngadto sa Ginoo. Tabangin matago sa Ginoo Diyos to set an example in serving you, to set an example in the house of the Lord always, to set an example pinagis mga pag-ampo o pagbasa sa imong pulong Ginoo. God, ibutan sa ilang kasing-kasing ang kinaiya sama sa kinaiya ni Joseph o sa anak sa hari ng Diyos na willing to release sa ilang mga anak to serve Him, magpagamit ng mga lalaking. Bless every mother today in this church. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. That was my son.
Okay? What a wonderful message para sa mga inahan, no? God-bless ba kita karon? Amen. No? So, mausad akong i-wish sa akong Paris. Happy Mother's Day. Great na ko niya ba? No, happy sa ko bitaw na pagka-nindot yun ang sa ka inahan, kamahan, no? Mo'y magdala sa mga iyang mga anak diyan sa Ginoo. And makita mo sa ninyo siguro ang family ni pastor, family namo, ni mami, no? Nga nindot yun basta badala nato ang atong pamilya diha sa Ginoo. No? Naatay exhortation doon si. So, ato ihatag ang oras karon no, sa exhortation sa atong giving, and ang na-assign nato last week is lain-lain kundi ang akong manghod, no, nga si Cholo, no, siya maghatag karon ng exhortation for giving. Okay. So praise God. Thank you. Ay usa ko siya yung dipili or i-assign karon. And so nadali sa Luke chapter 6 verse 38, give and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together and running over, will be poured into your lap. For with the measure you use, it will be measured to you. So, kani magdepende sa gid sa imong kinagihatag. So, I know nga kitang tanan kay bawon gid sa the more you give, the more you receive. So, it means that the more ka ihatag, the more open opportunities door nga giabli sa Ginoo ang iyang kingdom sa imong kinabuhi. So, kani lang siya. So, daghang isa great discipline po sa atong mga tagusalay. It's a good start na mag-1 sa 10%, but wala di any amount yun as long as kinasing-kasing mo paghatag kini sa Ginoo. And usa pa sa kaning paghatag usa ni sa access sa kingdom para sa atong Ginoo. And the best example of giver is the Lord Himself. Iyang gihatag ang iyang buktong anak sa atuwa. Di ba? Aron lukaton ang natong kalag, gibayra natong mga sala, He crucified dito sa cross. So, salamat Ginoo. Limayaw ka. Salamat, Pastor Cholo. So let's stand up and let's give unto the Lord. Amen. Praise God. Sing the song, Hata. Bye.
provide, Lord God, ng sa mong gihatag karon sa tayo and givings, Lord God, is gikan din sa mga. You are our source of income, Lord God. And you will protect our source of income, Lord God, in many ways. And Lord, continue bless us, Lord God. And unta, Lord, dili ni maging burden sa mga kasing-kasing o hunahuna, Lord, nga pagduha-duha o paghatag kaya kanimo, Lord. And dili na mahunaw-naon nga na ay condition, Lord God, nga kay nihatag ni Lord. So we will not expect, Lord God. And thank you so much, Lord God. In Jesus' name we pray. Dito mamingkod sa mga igsoon. Since it's Mother's Day, no? Gusto na ko isulit yun na to o kanina celebration. Okay, so before tayo mag-celebrate ng Mother's Day, mga unsa ta. Amen? Okay, namay mga games, na ay mga kanang sayaw, presentation, no? Ginahanglan yun nato na may mga message na karon gutumon ta din nato ma-enjoy ang atong celebration. Okay, so after natay second part sa program, natay after sa lunch na nato. Amen? And then ang atong meeting sa mga leaders, no? Siguro i-puso lang nato kung okay ra mo. Sunod kuha na lang kay it's month na mag-celebrate mo sa atong Mother's Day. Okay, after sa atong celebration, basi napay uban na personal na mga lakaw. Amen? So manindog lang, isa ta kumplito, di ba wala siya. Sige, manindog na. Let's sing a song. No? Sayaw. Before ta word of God that we declare in Jesus' name. Father, salamat kaayo Ginoo, Lord God, sa imong presensya Ginoo nga nagauban ka namo Ginoo. Salamat sa imong pulong ay imong gihatag. We pray nga dili kini makawang Ginoo, dili lang kawang sa among kinabuhi kundi Lord, amo gyud ipanginabuhi, Lord God. Amo gyud isulod sa among kasing-kasing among ibuhaton Ginoo. And Lord, we pray sa among mga trabaho, kung katunag trabaho Ginoo. Lord, we pray for strength, Lord God. I pray promote mo sila Ginoo sa pangalan ni Jesus, Lord God. In your name there's power, Lord God, and we ask you, Lord God, promotion, Lord God, sa mga kaigsuunan Ginoo katunay trabaho, Lord God. And we pray, Lord God, katunay negosyo, Lord God, in the name of Jesus. Father, I pray also, Lord God, nga, Lord, i-prosper mo ang ilang business, Lord God. And Father, we pray nga daghan nga mo patunay sa ilang mga product, Ginoo, in Jesus' name. And Father, bisan, Lord, mga housewives, Lord God, I pray, Lord God, strength, Lord God, from you.
sa pag-atiman sa mga bata, sa pag-atiman sa panimalay, Ginoo. Lord, we need your strength, Lord God. And Lord, we pray ang imuhang blessing, Ginoo, ang mga favor mag-surround sa imong mga anak, Ginoo. Even the food that we're going to partake, Lord God, we pray, sanctify kini, bless kini, multiply kini, Ginoo. Masakto nila mo, Ginoo, sa pangalan ni Jesus. Salamat sa provision, Lord God. And even, Lord God, sa among pag-celebrate sa Mother's Day, Ginoo, Lord, padayon ka mag-auban ka na mo, Lord God. We pray for success na ini, Ginoo. We thank you, we give you praise and glory. All these things we ask in Jesus' name we pray. Amen.